Handumanan sa usa ka awit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Yana. Sa di pa nakusugtan sa pagsaysay kining akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. One Friend. Sometimes it wasn't fair. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Cebu City. Ang atong matatampo nagdasingan nga Yana. Day, ano sa speakers barangay unya ha? Na may liga dito sa basket. Pananaw ta. Ipanangit sa ko ni mama ug ni papa. Kay babay akong estrikto kaayo sila. Ug dito sila mosugot kung dili ikaw mismo may mananghid para nako. Oh, sure. Kay ba bang ko nga lakas kay ko nila ni tita og tito, no? Way problema. Basta di magdugay og uli, ha? Opa, Dako magid may pagsalig basta si Paulito ang imong kauban. Kita sad, uy. Paula lagi, uy. Ano, ibundag bagina ni mong Paulito, uy. Ay, kay mas agayan manggod ka kung lalaki ka. Gwapo ka gud kaayo. Ano gud kaayo imong hitsura? Ay, sorry, tita. Pero, gwapo sa daga kung gusto, no? Naala, sige sige. Basta ang pingi gud in taon ni among yana, ha? Yes, tita. Let's go, besh. Ah! Go! Go, Aaron! Go! Uy, kasama pa ni mo, Besh. Uy, Uy, ako nakituyo, no? Para madungog ni Aaron. Og may bawas siya nga na ako para niya. Ni cheer ko siya duwan, no? Ano ka naman yung mahibaw siya? Ano, uy? Kaya ko, uy, yaman ko niya. Ha? Uy, Besh. Basig pasakitan na sa unya ka, ana, ha? Kada makauyab ra ba ka, pasakitan ra baya ka. Doon kay Aaron, kinabaw ko nga dili siya sama sa uban nga ikauwaw ra ko. Oh, Aaron! Aaron, I love you! Oh, bes, normal na ang duwa, oh. Dali, dali, tara, tara. Ato, doon. Dulo na dito si Aaron. Ah, sige, tana. Nice game, guys. Nice game. Hi, Aaron! Ay, good game! Susoy, mayo, yun mo, eh. Buhay ko. Buhay ko, buhay ko. Oh, Saan siya? Uy, ay kunong iwak lang akong best friend. Nga nung niyan pa mangga, ha? Pagkawawan ko ni mo. Aaron. Hoy, Saan siya, eh? kung dili magalit ka gustong mauwawan, wala lang unta ka mo patol sa kong amiga. Mangwartahay pa dyan kang dako. Pakauwaw ka lang. Unsa gisulti nimo? Usbon pa nako. Ayaw na lang, kay basig mauwaw kag samot. Besh, tana. Hanggang di ka bisyo, eh. Wa man ko pa pangurtahin ni Aaron, good. Nahibaw man ko. Gituyo raman to nako para mauwawan siya ug makabawas ka sa iyang pagpakauwaw nimo. Salamat jud kay Bish, ha? Kay naa jud ka pirmi nako. Siyempre, natural no. Naaragid ko permi para nimo, Besh. Andam nga mulaban nimo. Ingon anak ta ka-love. Oh, love? Love ko nimo yan, ah. Huy, amaw. Naglinaki man gud ka diha. Ay, na, oy. Ay, nagisuway ala na ako ba? Lain magyud, oy. Di magyud ako kayo maglinaki, oy. Pero Besh, tambag na ko nimo ba? Ayaw pagdali-dali og salig og lalaki, bi. Gikapoy na ko sa sigig tambag nimo ana. Dili gyud na mo'y deserve nimo nga pasakitan ra ka. Bish. Congrats na to, Besh! Ay, nakagraduate na kita sa college. Lagi. Congrats na to. Huy, okay na ka? Wala lagi klahi imong aura ron. Kuan, mularga ko sa Manila, bes. Ato ko patrabaho ni Papa. Hala, mao ba? Layo na di ay ta. Anak yun. Oy, mingawan ko nimo, Besh. Ako sad. Pila na kabuan na nilarga og Manila si Paula. Lahi kay akong kinabuhi nga wa siya. Karon na hinuon nga pwede na kumulaag kung mas na ako gusto kay di na istrikto sila si mama ug papa. Wa na sa hinuon siya dinhi. Kumusta na ka siya sa? Di naman sad kay siya mo reply sa akong mga text niya. Nak, ngano wa pa man kay gipaila-ila namo nga uyab nimo. Kay wa pa man sad siya ko mag-uyab-uyab ma. Gusto naman sa kas-edad, nak. Unya, may maayo na kang trabaho. Ayaw kog ingna nga way nang uyab nimo. Ay naasad maoy pero wa pa man na sa akong hunahuna good. Gusto pa kong i-enjoy ang akong kinabuhi no. Wa sa imong huna-huna. O doon na lang kay gipaabot nga mobalik. Ha? Mubalik? Sige kinsa man ma. Ay, si Paulito, good. Unsa? Huy mama ay. Hala oy Paula lagi in town dili Paulito. Ugma nahibaw na kag unsa siya no. O, nahibaw ko nga mahuyang siya. Pero, mahibaw sad kus tinan-awan sa usa ka tawo nga makagusto. Ha? Hala no. Na, wa jud ko makasabot nimo maoy. Kinsa man rin? Wa man sa ko gi-expect na bisita. Kadiyot lang, nana. Oh. Yana, Besh! Ay, Besh! Dugayan nimo ni balik, oy! Gimingaw kay ko nimo, Besh! ako sad. Ginor kay kunin mo. Uy, pamaw ay! Ngano ko taw, naglaki-laki naman sad ka. Mao na diha, gitripa na sad ko nimo no. Dili, Yana. Sud sa pila ka buwan, sa tuwa pa ko sa Manila, hinahinay na yun ko na ingunani. Ha? Laki na ka? Oh, ug lahibaw ka pag kinsay nagkapa-realize na ko. Kinsa man? Ikaw. Ako? Oh, sa sige nimo og tambag nako tungod sa akong mga sayop sa una. Sa paglaban nimo nako, walang ko makabantay nga hinahinay kong... Kadetsa. Kadetsa ha. Besh ko nagbinuang ka. Undangan na please. Dili ni maayo nga joke ang imo ha. Wa man ko magbinuang. Ikaw may nakapausab na ko, Yana. Ug sud sa pila ka buwan, sige ko gunahuna. Dunay kuwang sa kong kinabuhi. Naglinaki man tuod ko pero wa ko makasulti sa tinuod sinungdan sa akong kausaban. Besh. I love you, Yana. Besh. Wa ko kay pag-unsaon ta ka sa pagsulti. Pero Besh, sorry. Amigo ra gid ang akong pagtan-aw nimo. Diha ra gid ko tob. Sakit. Pero okay ray. Wa sa ko mag-expect nga makagusto sa kanako. Love ti ka, okay? Love ti ka isip amiga or amigo na ako. Ug unta after ani, di na ka mawa og balik. Gusto ko nga padayon gihapon ang atong friendship. Ay kabala ka. Padayon gihapon nga tong friendship. At least karon nagkapagawas na ko sa kong gibati. Salamat, Dash. Salamat. Og sorry. I always thought you were the best. Naluoy pa ako sa akong best friend, pero ang saon taman, di man ako pwedeng pugso ng akong kaugalingon nga mahalon siya nga labaw pa sa amiga. Ang importante, nga mahal na mo ang usag-usa, ug way makaguba sa friendship namong duha. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN.